Nadakpan ang usa ka Taiwanese ug usa ka Pinoy human na aktuhan nga naghupot og mga kabhang sa giant clams o taklubo sa barangay Pagatpan, Bayawan City, Negros Oriental. Gipusasan gidayon ang duha nga nagbaligya sa angga o nagiilalang sa angga nga dudong 45 anyos nga taga barangay Tayawan og nipalit nga Taiwanese national nga nailhan lang sa angga nga Sunny 48 anyos o nanimuyo sa barangay Malabugas, Bayawan City. Nakuha gikan sa Pinoy nga suspect ang usa ka kalibre 45 nga pistola ug mga bala nini. Gisakmit sa CIDG uban sa taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung BFAR ang tanang kabhang sa giant clams nga mobalor og 5 milyones ka pesos. Way ginuotang pamahayag ang mga suspect nga gitanggong karon sa prisuhan sa kapulisan sa Bayawan City o magatubang og tukmang kaso sa korte.